usab paminawon ang maayong balita sa Bohol. Natural nga mas dali kani adto ug maron kadto mga lugar nga duol sa baybayon. Mas dali ang pagpadunggo sa mga barko ug pagtumod sa mga tawo ug kargamento. Apan sa mga pirata, dili luwas dinhi mga dapita. Kinahanglan nga mga katawhan adto gyud magbalay sa luwas nga mga tukuran. Mao kini hinungdan nga ang karaang mga lungsod may uptown ug downtown. Niini noon ang mga pari wala kay makauyon. Buot nila nga mga simbahang bato sa ibabaw sa muto magbuntaog sa kadako. Sa luon bawg unsang pagkahitabuang mga tubig-tubigan, ang dagkong balay sa muto usab nagtukuran. Mao tingali ni rason nga ang simbahan sa luon sa tanang simbahang karaan wala nay makapatupong pa sa iyang kadakon. Ug kaysa na po sayon ang pagdunggo sa mga patigayon, mukanaog yun ang mga dato, samtang ang mga taga-ubos, musaka aron musimba. Tungod niini may inang-angan, karaang hagdanan nga gulos tinabli ang bato ang tumbanan. Gisugdan ni adtong 1847, 1849 na nahuman ang inang-angan. Unom ka metros ang kalapdon, hamugaway gyud bisan pagtungason. Dunay 5 kahugna sa mga ang-ang nga sa matag pahuwayan, may lain pang 212 pa ka mga tikang. National Cultural Treasure na ni atong 2010 ang inang-angan, ang labing hawod nga hagdang nagsumpay sa mga katilingban sa atong katiguangan. Kung ania mo sa Bohol, subaya ang ang-ang sa luon. Ug sinatiya ang kinabuhing gipuy-an sa atong katiguangan sa pilanaka ng labayng katuigan. Gikan diri sa inang-angan sa luon alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu sa PIA Bohol.